Maayong buntag sa tanan. Welcome sa Mags World. Nanapod tayo bagong video nga i-upload sa among itaod nga bagong kitchen. Karon na ami diri sa building material, nagpalit mi sa among mga kinahanglanon para ana sa kitchen nga among itaod. Unya ipakita na ko ninyo ang unsay porma sa kitchen. Gahapon nagsugod nami og assemble, nahuman na mo assemble tanan. Karon ang among buhaton mag leveling nami, mag joint nami sa mga cabinet o magtaod mi sa mga exposed nga mga panels. Atangin ninyo unya. At ito sa among showroom, mga among showroom kami sa level 15. Punta sa among showroom, mga among showroom sa naami sa Marina Plaza showroom na mo. So, abot namin sa side namin sa Green Community West. Forma L-shape na wall ay babaw, L-shape wall, L-shape side, island, ilang pantry. Mga niya mong nabuhat gihapon. Karon mag-fix na may mag-joint na may. So, atangi lang guys. Maayong hapon. Ano na yung progress. Sa tumipadlaw, huwag lang mo katong trabaho. Gamay na like ko ang alignment. Gola, hand profiles, alignment sa door, o ba no pa matawari door. Mauni gano amo ang agi sa usag tunga nga adlaw kapag installer. Ang installation ang kitchen 3 days. Tugod na 3 days. Fridge na butang na, built-in fridge. Ako na sa dere. Dustbin, freestanding dishwasher, basket,
pull out basket, duha ni ka corner, duha sad ka pull out basket. Yung island. Simple lang yan. So, countertop na lang ako ang semana fix sa sink kung sa yung faucet mag-connect sa mga sa mga drainage. So 3 days okay na. So next week balik na tayo ng rinshot, sink, mixer, humanong taod sa countertop. So, dagang salamat sa pagtanaw. Sa sunod na pod.